Maayong adlaw sa inyong tanan diha mga kababayan ako sa Pilipinas no. Kamusta mong tanan? Kaya ako diri okay ra kayo. Medyo na busy lang gid ta karon mga miaging mga semana, mga adlaw. Kaya naatay gamay nga gipang asikaso no. Pasensya jud kayo nga wala gid ta naka-live imbis nga i-live unta na ako ni siya. Pero ang nahitabo is wala jud time mag-live. Unya kung mag-live ko karon gabi na sa Pilipinas, wala na mananaw, wala maka-witness ato ang kinsay makadaog. Pero ako na naan karon imbis na i-live na ako na lang siyang spin the wheel. Una day sa tanan bago na ako i-reveal kung isa mga mandadaog na to karon. Ako lang ipang shoutout di ay usa ang mga tao nga ni participate sa ato ang pa-Gcash giveaway no. Dara makita niyo sa screen no. Shoutout kang unahon to sa pinakaubos. Shoutout kang Jigo Bostrillo, Gisa Bravo, Ninya De La Cruz, Mark Vincent Buhawi, China Jane Manatad, sa kumanghod Karen Caporas, kang Kuya Ronelo Igpas, Vincent J. Manatad, Rainshine Real Jan, Putani Basalo dapat, asag pangalan ni, kang Boyet Taliado, kang Hani Tayong, Mariel Tanyesa, Jiver Rico, Ronel, China Alboro, Ranier Crisostomo, kang April Mansueto Medalio, Mr. Choi Vlog, shoutout sa imo ha, kang Ivy Jane Olimba, Idol Jerex Montiliano, Honey May Argawanon Bohol, Lordy May Kapangpangan, o kang Jade Orbiso. No, shoutout sa inyong tanan. Kaning nasa listahan dire, kaning mga tawahanan ni, mao ni ang mga ni-share o ni-follow gid sa to ang rules, no? Kay naamte pa rules dito kung unsa inyong buhat para ma-appeal mo sa atong listahan karon sa atong pa-Gcash giveaway. What the ginawa yun. Since wala man ko naka-live mo ni siya, nahunaan ako nga ako na lang ni siya isitawagan ni ako na lang i-spin the wheel para walay tikas. No, walay tikas, no. Og inyo sa makita sa screen, makitaan mo gyapon ni sa screen kung kinsa ditoy makadaog kay tuyok man na siya. Ipaikot-ikot ka lang ba? Para patas, walay tikas, para fair sa tanan nga mga nika-join no. Walay ka nang favoritism, wala ko gipili oy kani makadaog kay mo ni mo na. So makitaan gyapon niya sa screen dira no. Na ato i-share screen para sure jud. Ako nang copy-paste ang mga pangalan diha sa screen. Mo na, kana nasa circle diha. Makita ninyo. Sila na mga tawhana with number dyan na para sure. 23 ka tao. Tama? Oh. Ang ika-23 nga tao kay si Jigo Bostrillo. Kita nyo diha sa pinaka, kanang yellow. Di lang ko makakuan. Kana, number 23. I-zoom in na to para kitaan. Alright, sa akong gipost dito kay mamili ra kog top 3 sharer. Top 3 nga mandadaog para sa atong pa-Gcash giveaway karon. Unya kay daghan makayo ni. Pasensya na jud kayo sa uban nga dili makadaog or dili mapilian. Salamat gihapon kayo sa inyong pag-participate. Shoutout gihapon sa inyo ang tanan. Basin pa diay sunod no napatay mga pa-Gcash. Kaloyan sa Ginoo. Pero karon dili nato dugayon, ato na ning i-reveal kung kinsa mga mandadaog karon. Top 3 lang ha. Nya dili man ni siya ingon nga dako kaya kung ipanghatag guys kay maoro man gyud makayo nato sa atong budget pero salamat gyapon ta sa Ginoo nga maka-share gyapon ta sa atong blessings no. So una na to mandadaog. Ubos ta. Una na to mandadaog. Syempre, kung familiar mo ni nga spin the wheel no, ato ra siya itap ni tuyog niya. Share mo pili kung isa mo mandadaog para dili ako mismo mo desisyon sa kinsay makadaog. Alright, dili na dighana na ako ipang storya. Mo na ni ato man unang mandadaog walay lain kundi si ding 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 ding. Nag-chat pa. Oy! Yara! Ang una na tong mandadaog, walay lain kundi si Idol Ranier Crisostomo. O, diara dahil guys, makitaan ganida kung sa gigipili sa ato ang spin the wheel machine. No, una mandadaog, walay lain ko si Ranier Crisostomo. Shoutout si Muadol kung nagtanaw ka nga vlog, kung nagsunod gihapon ka karon. Ako lang i-mention imong pangalan sa comment section o niya kung ma-receive nimo nga notification, i-PM dayon ko. Ako ang personal account, ang June Kapurat. Ako gihapon ibutang diri sa ubos. June Kapurat sa atong personal account, i-PM ko diha. Congratulations sa una na tong mandadaog, si Ranier Crisostomo. Ayun nagdugay-dugay kung nakita na ka nga video, PM dayon sa kuha, no? Proceed dayon ta sa ikaduha na tong mandadaog. Alright, ang ikaduha na tong mandadaog, walay lain kundi si Oy! Murag na naswertian din ni Agoy Marites. Now we have a winner. Shout out kang Gisa Bravo atong igagaw diha sa Argawanon, San Remio, Cebu. Awag gini bias walay pag unsay tawagan ni wala gini siya favoritism no. Ang spin the wheel lagi ni pili ani. Congratulations kang Gisa Bravo ang atong ikaduha nga mandadaog numero 22. Swerte gini 22 gyud. Ara ra kita sa screen no. Shout out again Gisa Bravo. Iko
comment, i-mention ti ka sa comment section. Kung makareceive kag notification nga gi-mention ti ka, i-PM dahil ko, kibaw na ka sa akong personal account, ano? PM na dayon, og lukata ang imuhang premyo. Og mauna na atong last nga mandadaog, ano? Shout out si mo kung kinsa man ka makadaog karon. Daghang gyapon salamat sa mga wala nakadaog, wala napilian sa atong spin the wheel. Basin sunod, no, sa sim sa akong gingon giniya, basin sunod napatay mga pa-Gcash giveaway. Mo nang atang-atangi lang ninyo sa atong Facebook page. Wa na ilain nang atong ikatulo nga mandadaog, walay lain kundi si numero 7, April Mansueto Medalyo. Shoutout si Muha April Mansueto Medalyo. Congratulations. Og ikaw ang mukumpleto sa tulo nato nga mandadaog sa atong first Gcash giveaway sa atong Facebook page, no? Dera. Sa atong nakasabutan, i-comment na ko imong pangalan sa comment section. Ug maka-receive ka og notification, i-PM dayon ko mao ni ato personal account June Capuras. I-PM dayon ko lukata. Dayon ang imuhang premyo. Ug mao ra to mga higala, daghan kay salamat usab sa inyong pag-participate sa ato ang pa-Gcash giveaway. Daghan kayong salamat og bisan wala pa nato makabot og wala pa nato ma-reach ang 1,000 subscribers o no 1,000 followers sa atong Facebook page. Okay ra na, at least naka-share ko sa akong blessings diha ninyo. Alright, kung kisa to mga mandadaog diha, PM dayon dito kay para atong ma-send sa inyo ha ang premyo.